Nino, Georgina. Wanda ramanya doy. Tuloy oras, hindi punya kalau to. Sige, pawat ng linanay ko. Naninigdan niya ay. Ay upot ang tuwadyaya. Okay, magaling na. Hanggang pinigyan nanay ko. Okay. Nakar mo? Okay, namirinda lang ba't di manay? Ay, kanita namirinda ka lang. Kinsi kayo okay namirinda. Jata isa lang ta kayo. Ay, amo ang bagal lang tani. Itupak ko si kaya. Ag kayo maglabat ng luto. Uta, hanggang piniluto. Wala si Ribulas. Aki maglaba lang alayo. Tanggap ikorta. Ay, hanggang ikorta. Pero namirinda ka lang. Saliho ko lang. Ulit ka. Nya, ano ka? Apura ma. Babaga alam, gak ni kumusimang po di man. Okay. Ayos kayo labat. Ya, anya ni. Kukiyak labat. Wala kasi. Hanapin ko. Ay, ang tumingaran nyo Ay, siyak. Tawag maklan. Tisoy. Tisoy? Ang taga ba nun? Sige rin ta. Ito lang man eh. Hindi pa. Salo mo? Ay, sino na eh? Mga lapi, balasyo. 6 kilo labat. Maganda. Okay. Okay. Ayos kayo labat. Ay, bakit istuman niya? Tisoy, pinutakan pa. Ay, sinunay. Nayarin, ilista yun eh. Anto? Ande, amuta na babasa eh. Ne? Ha? Yugi. Paano tulaya? A few moments later. Sinunay. Kakin na lamat. Unong tanga pa. Ay makuli ka. Amon tiyang basa. Ni? Gagawin nyo mo. Pausi kayo. Ni? Basa yo. Pintang eh. Malino pautang ya lah. Nya. Salamat.